everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ganong di man ko nimo tubagon, ha? Og nanutubag man ko nimo. Makadisturbo lang ko sa imong gibuhat ni Lili. Nagsilos ka? Wa ko magselos. Gibastusan lang ko sa imong gibuhat. Ang tuna na lang na nagsilos ka sa imong kaluha. Wala gi ko magselos. Giluod lang ko ninyo. Og ayaw na panawag diri ha. Kasabot ka anel. Luod mo. Luod mo. Ayaw iyo ang cellphone, ha? Ayaw ba yung good, ha? Nga naman di ka ko ni i-off. Magkapugong di ka ha. Di mo ko ginamag kabatian ng tingog nimo. Bastos. Makalagot ka. Makalagot ka. Pero gano'n naglagot na sa ko niya. May katungod siya mabuhat sa tanan niyang gusto buhaton. Naunsa naman ko eh. Nagabag naman yung utok na ko. Dili ko ang masuko nila. Bahala na lang sila ginabuhi. Ki-off gini ang iyang cellphone da. Naglagot siya sa gisulti ni Lili nga doon na may gibuhat. Sir! Yabag ginuutok ni si Lili. Badlo ka to ha? Nagbugno, sir! Ha? Pasagdi na sila, eh. Ha? Pero grabe kay bugno nila, sir! Ito sa kwarto ninyo! Basig, maabtan to ni mama nimo nga nagbugno! Oh, ha? Grabe hang isuga to duha, eh! Di madaan ako, muuwang ako ng usa! Sa muka yung kinibuya, eh. Dali, atong uwangon. Nagtuo kang makalupi ka na ako, ha? Ha? Pawanti ka, Lili. Dugay na kikong naglungot-lungot ni Muda. Karon, ako nanihigayon. Layas! Layas! Dili ko mo layas, nakamati ka! Dili mo layas! Padyunti ka panawaya ka! Padyunti ka! Ulo ka na ninyo! Ulo ka na! Dili! Padyunti ka bayara! Oy, pataot, ano mo, eh! Mabutos pa mong korason nun! Ibon, dali! Gusto na, Dilio, guniti ka sa Lili! Miss Lili, dali! Hudong na! Dagar kay kagaras! Magawas na din, Ibon, dali na! Palayason man ka na natong bayhana. Kinahanglang mo layas na, Arnel. Bisag mag-unsa pa ka, dili ko mo layas! Dili! Papatay gyud ka, Gusto ha? na, Ibon, gusto na! Ayun na lagi! Mabot na sa mama, magawas na ta din, dali na! Nganong imo man kong gipugnan, Di Arnel? mahimong maabdan mo ni mama, nga nagbugno mo, makadaot ni mama. Karon pa ko. Bagka man gid kay nagnaong ng babayhana, no? Hoy, Arnel, papahawaa gyud na, ha? Oh, nganong nang hupaman ka diha? Tumana lang akong gusto. Ayaw pa ilan ni mama. Nga nagkabugno mo ni Lili. Kaya di ko gusto mahasol akong ina. Oh, kung may mong gusto. Pero unsaon man na nimong babayhana, Arnel? Nga dili naman ang mulayas. Pasagdi na siya diha sa kwarto. Pero bantayi lang gina siya. Nga di siya makaduol ni mama. Okay? Mula ka na ko. Asa man ka, Arnel? Doon na lang ko ipagkikitaan. Oh, kisa may mo pagkikitaan, Arnel? Karon kalili. Maayo kay ni bali ang hangin. Mituo na gitingali nako si Arnel. Nga hugaw ng iyang asawa. Miss Lili, ano na pamugno, ha? Miss, pikuya ko na. Maabdan mo ni Madam Corazon. Magkalagot! Papaligan ko din si Arnel! Sige na, Bilyo! Pastor na din si Arnel! Oo, ako aton. Daon sa Miss Lili, eh. Muna magnausab. Dili na ni mahimo. Kinalamawa ni akong gibati nga. Di ko ganang magunahon nagselos ko. Huwag ko magselos. Gibastusan lang ko nila. Muna, bastos sila si Arnel o si Lili. Hindi ko makisulti ni Arnel. Bahala na siya kung kapila pa siya manawagi. Nagkikumutubag niya. Ini mas Ma'am Yvonne. Huwag naman balik. Nga, bahala nga di ito yung balik Total. Ay, nindot masab ang atong kayong tandinis cottage, Jigger.
Ato na ni pahimuslan. Tiyo, dili ang pagpayahay niya itong tuyo. Si Lily atong kuhaon. Ay, misaan man to si Ibon. Nga siya ang mangitik pagi nga, mabalik niya ni Muslili. Musali na ang taniya, Jo. Saon bagod. Taon-taon mo tadi ni. Ikaw, sigil kag kaon sul sa ref. Ay, yahay niya. Ay, kaya ini. Kaon sabjag imo. Kaya ako, uy, mapahimuslan. Baya ko si gayon dong. Alami, asam ni inyong pagkaon niya, uy. Kalain ang piyading kwartuha, uy. Magawas ba ka ako, no? Ahos to, mapangin ka sa gawas. Dili mahimamutago lang ko din eh. Di pa to makabalik na si Arnel. Oh, di ganit nga nito ganahan mo balik kung makauyon ton Lily. Oh, Anong wala naman sa kamangla? Arnel? Anong wala naman kamutubag sa akong tawag? Ano mo nawag mo sa kabi? Ano mo nawag ka, abi? Si mansad mo? Ha? Busy. Uy, kahugaw ba ng utok ni mo? Ngano? Ha? Di na tinuod nga Nagunsa, klaro nga na ha? nga nagkuan mo, Lily? Ha? Nagkuan? Uy, ikaw bastos sa gunahon na, uy. Kaya nagtuon na lang yung kang nga mupatol pagyapon ko sa mong kaluha, ha? Natural. Ingon na nagod mo mga lalaki. Lalaki ko ka. Babae siya. Nawaan na akong gana nga tong Lily, sukat sa adlaw nga mibiyasan ako. Namatay na nga akong gusto niya. Kung namatay pa, nga nung imo pa man kong gipreso ani kami nyoon nga buwisit. Nga nung gi-hostage pa man ko nimo aron mo balik siya. Tungod kay nasuko ko niya, nainsulto ko niya, ug iya kong gipakauwawan. Ah, di na tabag balik pa istoryaan na, oy. Balik na nga to niya. Samok dito. Si Samok dito. Nagbugno na sila si Ibon, ug ang imong kaluha. Ug bahala na sila dito sa bahay. Unsa? Kung sa may makaon di sa rip pakana ako, kay gutom. Aw, magpa-deliver na lang tag pagkaon din sa kwarto. Ay naman is Adel. Nga mo siya masunog balik? Huh. Kato yung Yvonne ang babag sa kong pagpuyo din hidang. Miss Lily. Oh! Hay nas Adel. Milayas na. O sa malayas? Gisamukan siya away. Mang milayas ni. Misa kay sa auto. O mi palayo. O sa? Dili ka na mahimo. Dili ba na mahimong puggan mo si Sir Arnel, Miss Lily? Gawas na. Ah? Oh! Nga nung sigam na imong mata diha, Bilyo. Nausab naman sa Miss Lily. Ha? Nabuutan naman ta ka, pero karon namaldita naman ka. Ha? Dali. Sabi ko, unsa man? Di ka makaon dire. Dali lang. Ikaw ganahan mo kaon, oy. Nga magatubang nimo. Nga naman. Mauwaw lang gihapon ka nga muhungit. Ha? Nga may balik magka din eh. Dito na lang unta ka ni Lily. Nga naman. Mas ganahan gyud ka nga wa ko din ha? Mas ganahan ka nga mag-inusara din Oh, Ay kog ilara uy. wata ka ilara, oy. Mas ganahan ko nga wa ka din eh. Unya ipaunsa mi nimo nga mas ganahan man kong mukaon kung nakas akong atubangan. Kasugugan ba nimo? Pagdali kaon diha, oy. Aron mulakaw na ka. Ani ko matuog. Unsa? Di pa ko ganahan nga mo paulis ba Ay, si Ibon may nanawag. Hello? Ibon? Arnel, hain man ka. Ni ana si Tita Corazon, nangita na nimo. Sa? Unsaon man ako siya sa pagsulti, Arnel? Nakabantay na ba siya sa garasa akong liog? Agi sa kuko ni Lily. Ayaw siya sultihi bahin sa inyong bugno ni Lily, ha? Ayaw yun, Ibon! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!